Pasensya na. Kaya kadali mo ko, pasikamutan ko ba? Unya, wara ka masundi dia. Daan pa ko lagi. Si Dudong kinigipadagan na ng negosyo ha? Mo may order sa presidente. Init na ba kayong panahon ron? Init pa kayong prisuhan? Grabe! Huwag juga kita na naliligdre. Suri kay Toy, kadali mo ko. Taysa! Ganun kadali magka? Kage, magkay ka? Ani ka to? Pasensya na. Kaya kadali mo ko, pasikamutan ko ba? Unsay mahutdan? Mutag toothpaste? Dagan mo toothpaste baligyan niya? So magkabura magagtala-tala. Pes, kaya na tag 20 ba? Sige na ka. Unsay tag 20? 20 siyang mata, may pagmaniligdag balik. May untag, wala ko sudanda. Kamay pa may nakabaluan eh. Uy! Murag maayo ni ba? Buhi na po akong negosyo ni ba? Maayo ni nga balita ni. Bebe. Yawas duda ko to ilang tag 20 ba? Unsa ka to? Kaduda gyud kayo. Atuon daw nako, sundan daw nako be. Uy! Ikaw! Takoy! Ikaw nila usay tuyo. Sama ka eh. Limot asong sabot. Ya, dapat ka dia. Unya, wara ka masundi dia. Gamay ra ba mong ingnan ako ani? Ay, limpyo ka ni Dong. Wala lang yung nakasuda ko. Ayuwa naman trabaho ha. Hala, sige. Dito na tatagbo sa luyo. Daan pa ko lagi oh. Mga kaki oh. Balik na puti sila bisyo. Bantay lang na sila na ako ron. Dalanan mo dia? Na, lagi. Relax ba? Kanang mao ganing nata diri sa luyo. Para walay maka balo na to. Napay na supply da. Tatoy ba? Huwag nakahiring dito. Ay na lagi isaba dia sa lain. Kay kamay ra kitag supply diri. Nya, nakabainti dia. Na kayo. Oh, ari di. Naraw. Patay na jud ay. Ya, salamat ha. Daan pa ko lagi. Si Dudong kinigipadagan na ng negosyo ha? Bantay na yun si Dudong ba? 5 minutes later. Matay dong? Ikaw kinigipalakan na ng negosyo ha ron dong? Pastilan, ipit juga na dong. Kung saan na lang na imong pamilya dong? Imong asawa, imong anak. Ipit juga na dong. Unsa ka dia? Ganegosyo ra mi ako diri. May palitan ko nimo are. Palit naman noon. Unya tagpila man na. Tag 20 ra ni. Mo may order sa presidente. Barato, harto ka, ayaw pura mag-scam. Sige na lang. Papalita ko, be. Yes, natin bagong customer. Sige. Kita ta dito sa luyo. Ikaw ba, tarungan na yung style ba? Kay sakpan kita. Init na ba kayong panahon ron? Init pa kayong prisuhan. Sakpan galita, tarungan yun na yung style mo. Sakpan ka diha. Gituyo gina ko ni. Kay gamay ra kong stock. Mindset. Utok. Sige na. Mindset. Pila man din na? Tag 20 ra ni. Mao na gingon sa presidente nga tag 20 na lang. Tuod ba? Hindi ka malugi, anak. Dili, uy. Dako gigay ko ginansya. Sige. Duhaon na ako para dili ko magbalik-balik sa imo ha. Oh. Sige ha. Ayaw nagsaba-soba na. Oo. Oh. Bugas man lagi ni. Mo mangguna. Ang giingon sa presidente nga tag 20 na lang. Uy, pugkayo ka.